Ang miyagi atong nasayran, nagkabuang na si Miko sa gipakitang pagpaibog ni Virgie sa iyang lawas nga tuniya. Ug napugos na lang siya sa paghilot ni Virgie. Samtang si Michelle namugos na nga mugawa sa kwarto o gidasmagan niya si Roque. Mao nga nakapabuto kini. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugidlanon. Pikas aping sa kalibutan. Nahigugma sa'yo man kining pagbatia gipadayon pa Musa Michelle Ay! Usa ba ron? Murag doon ay kipos siya. Kalitsin ni kinabuhi, oy! Ako na ning susihon, Miss Bertie. Ayaw na nagtagdang buto-buto sa gawas. Di na mahimo, ma'am. Katigalik doon na sa kaubang bayot nga, mupaso sa luyo. O gipusil siya umaguwang. Mugawas lang ko bang buhi ko. Ayaw lagi paggawas. Sorry, ma'am. Mugawas lang ko. Sorry, ma'am. Mikay! Mikay, balik diri! Balik diri, Mikay! Balik diri, Michelle! Dali! Dali, dali! Balong! Isoldier balik sa kwarto! Kinangang balikli na ko ang hitabo sa luyo. Oh! Isira na ang pultahan! Doon sila isod sa kwarto sa bulika. Mikay! Mikay! Nagun sa mga diha sa pultahan sa kusina! Hinayarati ko, mo. Anong nangyari? Ganun niya ka sa kusina? Away! Masa kililit ni mo diha? Nga naman to, nga naman to. Kinam saya gipabutan sa atong among gwapo. Dali mo. Mamaligtas itong kwarto. Dali! Dong, ayaw lang nagkulataha si Michelle. Dong, kay mo sa mong tagalibog yung taon dong. Makalagot ka, Michelle. Anong gusto mong kang muikiyas, ha? Wa manggod na siya mahibaw siyang gibuhat. Dong, kay nalibog na good na. Boy! Dato, ara. Boy! Panuway! May gani kay... Wa na nako mahinayki sa pagpusil, manang. Kay kung ako pa nang nahinaykan, patay na ng imong anak! Basag din na lang good na siya diha sa suok dong Rocky. Good, nanawa yung taon na o, nagkurog naman na. Nahadlok na nang mugawa sa pultahan dong, oy. Oy, Michelle. Ayaw nagyudig usba, ha? Kung mugawas ka ng pultahan, ha? Bang! Patay ka! Na, unsa na? Unsa na? Unsa na mga kong gisulti nimo, ha? Di lagi kaangay nga mugawas diha, kay patay gyud ka. Duko. Ay angay gyud kang mahadlok, kay mamatay ka kung dili ka mahadlok, Michelle. Mayo kayo ba na din si Ma'am Bertie? May gawas na. Ay, mag-unsa ba tadi ni sa kwarto, Mikay? Bitaw-bikay. Unsa ba tong buto? Unya murag dunay misinggit. Nakabatit sa mo sa misinggit? Uy! Klaro man! Og, murag si Michelle! Bosto ka. Murag si Michelle ang misinggit. Bitaw na. Yung adto magyud nga mosinggit si Michelle. Taglinis kay tingog. Ay, anya? Ganun na ako matadili. Anita magsultis itong buhaton. Nakuhay, Mikay. Miguro ba tayo akong tuhod, oy? Nga ingo na kang misulti, nga doon na tayo buhaton. Para di
Dili mahimo. All for what yun ay niti? Maugra, tara. Kinahanglan sabutan tarig maayo. Oh, Mikay. Unsa ba ato sabutan, ha? Atong ilhon, kung kinsa gitong gipusil di bus among gwapo. Unsa? Dapat yun ko! Kuya, ang nauna ni mong buhaton, Mikay! Kinahanglan may bawag itas tinuod. Kung kinsa tong misinggit. Unya. Unsa may atong buhaton? Ha? Mikay? Sulti na yun kung unsay atong buhaton. Karong gabi, kinahanglan doon ay mabili na to din nga dili mo duty. Unsa? Pero, kinsa mon? Ako, Salamat! Abi na kong ako! Unya, unsa may buhaton nimo aron na mabilin ka? kinahanglan si Miss Virgie ang dili mo lakaw. Kay bodyguard man ko niya. Anya? Usaw man mo si Miss Virgie Mikay? Imo piangan? Tabangin ko ninyo gunahon na. Kung siya'y buhaton nga mabilin ko din sa bahay karong gabi. Unsa na sa tong buto, kuya? Hain ang mga bayot, Virgie. Kuan. Tuwa silang kwarto. Namahuay tingali. Unsa man? Klaro ba ang buto ganina din sa suod sa bahay? Klaro kaayo, kuya. Uy. Klaro ang ganing singgit ni Michelle. Unsa? Naunsa ba ito si Michelle? Ngano nakagawas man siya? Iya kong gidasmagan. O kalit siyang migawas sa pultahan. Maayo na lang nga, ako siyang nahadlok sa akong pagpatapsing upusil niya. Oh. Kumpiyansa di ay kaayo ka, kuya. Huwag ko magdahong nga mudagan siya, Virgie. Ngano gusto mo siya mugawas? May gusto siyang kuhaon sa ila. Baka kuno. Unsa? Baka? Oh, baka. Pero, nagtuo mi si Manang Luisa nga mapa ang buot ipasabot ni Michelle nga iyang kuhaon sa ila. Unsa? Michelle, kung ako pa'y ikaw, no? Hinumdumi na lang yun gud og maayo kung hain ang mapa. Mapa, gisi. Unsa? Imo gigisi ang mapa? Mapa, gisi. Oh, Gisi mapa. Mapa, gisi. Ito balay, gisi balay. kailangan makauli gyud ay ta. Pero hain man kaha nimo gigisi ang mapa, day. Imo ning gilabay o imong gitaguan? Labay taguan. Labay taguan. Labay taguan. Astang paita. Diha una ka ha. Kay ako ning i-report ang imong gisulti. Unsa man? Nakabati ba ang mga bayot? Oo, kuya. Makabati ang gani ko. Sila na hinuon ng dili makabati. Kung mao ka na, posible nga nagduda na sila karon nga doon ako'y gitaguang babae sa luyo. Maog yun na. Yun niya. Unsa may mong huna-huna.
Kinahanglang dili una manglakaw ang mga bayot. Unsa? Pero ang ilang trabaho, kuya, unsaon naman lang. May lain ang mga silbidora, di ba? Oo, noon. Virgie, kinahanglang kuhaon nimo ang maong mapa. Unsa? Ako, gyud? Magdagang kauban. Hinuon mo, problema, kuya. Tungod kay, doon na naman ko yung bodyguard. Ha? Kinsa may imo bodyguard? Si Mikay. Siyang akong ikuyog sa pag-adto sa ilang bahay ni Michelle. Kinsa na? Kinsa na? Miss Virgie! Si Roque! Sod! Sir, Dong, Miss, Day. Dong, nako isulti ni mo, Dong. Unsa man ang imong gustong isulti, Manang Luisa, ha? Misulti si Michelle nako, Dong, nga ang mapa, tuwa sabay, iyang gigisi. Unsa? Sige Manang, kamu ang wadto sa inyong bay. Ikaw, si Virgie, ug si Mikay. Ang miagi ato na Seran, nabati gid nila ni Miko ang buto sa armas ni Roque ug ang singgit ni Michelle. Mao nga nakahuna-huna si Miko nga maniid kon si Michelle gyud ang ilang nabati. Samtang si Roque nakahuna-huna nga suguon si Virgie sa pagpangita sa mapa dito sa bahay ni Luisa. Mga higala, anhitang bahin na mopadayon sa laing sumpay ning atong sugidlanon, pikas aping sa kalibutan. Sa'yo man kining pagbatia. Misulti si Michelle nako, Dong, nga ang mapa, tuwa sabay, iyang gigisi. Unsa? Sige Manang, kamu ang wadto sa inyong bay. Ikaw, si Virgie, ug si Mikay. Unsa? Kinahanglang makita na nako ang mapa. Mausab nang akong gustong itambag ninyo ni Miss Virgie, Dong, sir. Nga adto gyud nato pangitaon sa bahay namo ang mapa nga imong gipapangita. Sige Manang. Sige, malakaw na mo. Anya dong time pa, Dong. Kaysa may mo pakaon ni Michelle. Ako na ang bahala. Kinahanglang ato ginabuhaton. Pero basin, dili ra si Michelle ang gitagkuan diha. Bisan dili pa si Michelle, kinahanglang ato sabdang luwason ang babae nga ilang gitaguan. Kung doon naman sila gitaguan diha. Lano? Unsa mo dala ko si Michelle good na? Aw ato ginagpahibawan. Kung ato maablihan ka ng kwarto sa luyo. Kamalangon niya idoon na kwarto sa layo, ha? Kay mahatlok magituan na. Uy, hala. Hain ang bahay ka si Mariposa. Tuwas ako si natin. Nagkaunasad. Ay, naku. May nasab nga wadi niya uban ato nga ang bayod nga si Mariposa. Mas mayong pa nga wa siya dili sa patagag tabi ano ba kaya siya? Bitati. Anya. Ang sabi yung buhaton ni Kai. Aron, mabiling ka din Muna nga itong naog maayo. Kung nun siya rason. Ay, di aray. Pasakit-sakit na lang kasi muntiyan. Bitaw! Mag-LBM na lang ka. Kana niya magsuka-suka kuno hay kagalaway. Maglabad ko duhay ang imo mo. Mao na itong ba. Ipabuhat ya. Maglabad ko ang Kinsa ka na? Kinsa ka na?
Madam Luisa. Madam Luisa. Ikay, Ah? paatuon ko no ka ni Dong Roque. Ha? Unsa may iyang tuyo? Nasuko ba siya? Tawa siya masukoy, doon na siya isugo nimo. Lakaw lang kaw, atua lang kung unsa ni. Kinahanglang ukayon ninyo ang tanang suok sa bahay nila ni Luisa. Madugay mi dito, kuya. Bala nagmaugmaan mo, Virgie. Basta doon na lang mo'y mada nga mapa, inig pauli ninyo din eh. Okay. Og, ayaw palakta og laing lugar si Mikay, ha? Dad-ada yun siyag balik din eh. So lang! Boss, among gwapo. May sa po? Sod, Mikay! Boss, among gwapo. Kung unsa may sa nga akong nahimo nimo, pasaluain taon ko. Dool dere. Lingkod diya sa sofa, Mikay. Unsa man ang imong tuyo nako, boss, among gwapo. Mikay, ubanan ni mo si Virgie sa bahay nila ni Luisa. Mag-usa man mi si Miss Virgie dito, boss. Doon na mo ipangitaon. Mapa. Unsa? Mapa? Oh, bisan unsa nga mapa. Kinahanglan nga inyong madadinhi sa bahay na kasabot. Aw, maura na na. Oh, mauro na. Sige na, manglakaw na mo. Ayaw lagi kahadlok na ko, Michelle. Niyaw. Gidadaan ti ka sa paborito nimong adobong manok. Mauni ang gisulti sa imong inahan, nga imong paborito. Bahis man ka. Imo naman kong gisultihan na sa una. Sa ato pa, nakahinumdum ka na di ay sa nahitabo nato sa una? Si bahis ka. Salbahis lang ko, Michelle, sa mga gahig o nga sama nimo. Nahibaw gid ka nga mga sawa na ko nimo. Giandam na nako ang tanan. Pero, unsay gibuhat nimo ha, Michelle? Imo kong gibiyaan. Salbahis ka. Oh, bitaw! Salbahis ko! Sige na. Kaon na. Aron, matarong na ng utok ni mo. O pag-ampo lang nga makita na nila ni Virgie ang mapa nga akong gipangita. Ako ding mapa, Michelle. Ako to, pero imo ning gikuha. Ngano man, ha? Ngano? Ikuha kay... Kay unsa, ha, Michelle? Nganong imong gikawat ang mapa? Gikawat kay... Kay unsa? Sultihi ko, Michelle! Gikawat, mapa, gisi-gisi. Gisi-gisi gid nimo, ha? Mapa, gisi balay. Ug tuwa ni sabay. Tuwa sa inyong bay, Michelle. Mapa, balay, gisi. Kana. Kinahanglang musulti gyud ka kun hain ang mapa. Hoy, manlakaw na mi, ha? Huwag kamong tulo, ayagin mo pabangbuhag ato sa luyo, ha? Kanang kahig o ang pahimang no imi kay... Kinsa may kahig ote? Oti? Si ote. Oo. Kinsa pa rin lain din hina to nga kahig o, ha? Di ba ikaw raman taro? Ngano di, oy? Doon na dayo nga kahig, te.
excuse me, excuse me. Masama-saan mariposa? Sige, sulti na. Kung may gusto na mong isulti. Kausa lang ka masulti, ha? Sige na, sulti na, mariposa. Ay, nalimot taluan ko. Nadaan pagit ko! Ganahan na kang mag-apil-apil! Unya, wanay sodang utok ni mabayot! Namo ko isod ko, nalimot lang ko. Oy. Hala. Mikay, Ah, manglakaw na ta. unsa man ginang mapa nga atong pangitahaon, Miss Virgie? Wasab ko makakita na moong mapa, Mikay. Si Kuya Rocky rang nakita ini pero nalimot na siya sa porma. Mga iya gini pangitaon. Para unsa man tong mapaha, Miss Virgie? Bitaw. Para asa man tong maong mapa, Miss Virgie? Mapa to sa bahandi. Ha? Sigurado ka nga mapa ni para sa bahandi? Mao nang nasulti ni Kuya nako. Pero dili ko sure kung tinuod ba gyud nga mapa ni sa bahandi. Basin mapa ni sa yuta lang. Nagtuo ko nga mapa gyud ni sa bahandi. Gikan pa ni sa mga katiguangan ining dapita. Mao ba? Nahibaw ka ba kung unsa ang mapa nga imong gikawat nako, ha? Michelle, Kawat. Kawat. bahandi. Bahandi ang gitaguan sa maong mapa, Michelle. Bahandi. Kabati ka? Bahandi. Oh! Ako ang mamahimong labing adunahan ni ining dapita kung makitaan ko ang maong bahandi. Busa, kinahanglang hinumduman ni mo kung hain mo ni Tagoy. Hinumdumi, Michelle! Pa. Oo! Mapa lagi! Mapa! Kung imo ning gigisi-gisi, hinumdumi kung di ini mo ilabay! Dali, sod mo. Mo na mong bay. Ato ta po nagpangita sa mahapas sa kwarto ni Michelle, Madam Luisa. Dali. Ato to sa kwarto ni Michelle. Kana kanang pultahan na. Mo nang kwarto ni Michelle. Magdali tao eh. Hello, Michelle! Malingaw gid ko ni mo, Mikay, oy. Dinhiya mo ka, Miss Virgie, ha? Diha lang ka. Kaya ako lay mangukay sa mga butang ni Michelle. Sige, ikaw ang bahala. Oh, hala. Uy, unsa man ang gipapilit sa sira sa kabinet? Hala, mapa man na! O inday paminawa, kining tinagi kong sonata. Ang miyagi ato nasairan, gisugo ni Rocky si Virgie uban ni Mikay ug Luisa sa pagpangita sa mapa
dito sa ilang bahay mismo. Unya sila pa nagsulti ni Rocky ug Michelle, nagsigi naghisgot si Michelle og mapa nga gigisi. Unya miabot na sila si Miko sa bahay ni Luisa, ug ang unang kwarto nga ilang gitan-aw mao ang kwarto ni Michelle. Mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon, pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sawat ang kalibay nga hinikawan sa panahon. Bisan kita sa Oh, hala. Uy, unsa man ang gipapilit sa sira sa kabinet? Hala, mapa man na! Hain! Hain ang mapangimgingon, Mikay. Naraman, Bertie, ay tanawa. Uy, mapatuod da. Lagi. Pero tayo pa. Mapa man na sa Cebu. Uy, tuod. Mapa nila Cebu. Dahil lapo-lapo, Cebu City, dahil naga pa daw sa Bernardo, pa daw nito sa kuhan ay. Mamapa gud. Ay, nga nagibutang man na diha. Ay, diha man sila gibutang. Sige na, Mikay. Sugdan na natog okay ang tanang butang ining kwarto ni Michelle. Uy, hala! Uy! Mga bra og pantim na hiya sa iyang aparador. Bitaw? Sige na, uy. Okay pa. Kung mapa atong ipangita, gamay ra gining mapaha. Maog yun. O kay gamay man ni, posible nga wa na ni. Ato lagi yung okay yun ug maayo ang mga butang ni Michelle. Mahilig ba din siya mga gagmayng duhaan, no? Ayaw na mga duwaan ang tanawa, Mikay. Mga papel ang pangitaa. Oh, okay. Bahandi taon ang gitaguan sa maong mapa, Michelle. Bahandi! Bahandi. Oh, nakaila ka bag bahandi, ha? Baka man na. Buisit! Buisit. Gusto na! Di na ako magigsulti mo. Kay Murag, malibog sa kuna. Kung magsige ko pakigsulti mo nga yabag na kay kaksinultihan. Yabag ka? Sus! Kung wak pala ko mahibaw nga, nalibog ka eh. Naigo ka na gyud sa akong santako, Michelle. Santako? Sakit man na? Oh! Oh, sakit! Sakit gud nga. Kung maigo ka sa akong santako. Sige na! Kao na diha. Naikutsara og tinidoro. Kamita na. Aron, di na ka manghinaw. Lami. Kara! Kaon gid ka, ha? Kaon! Aron, maulian ka. Kay, magpakasal dayon ta. Ibuhat. Uy, nga. Anhira ta sa sud sa bay. Nya, sabi gusto ni mga atong buhaton. Kuhaan ka nang magduwa ka dito sa salon. Sige. Magduwa ta sa salon. Labi magikanog chicharya. Uy, mamalitat ti. Lakaw, sige, pagpalit dito. Tagay ko kwarta, diba eh. Ako may mulakaw. Imo na kwarta. Ako na palit. Papi ka sa ganda. Sige ikaw, palit dito. Kwarta sa. Okay, ang kwarta. Sabi kwarta bihaman. Nana. Dada. Lamat! Ano kang wamas na nila? Ikaw yung silang lakaw, uy. Ay, klaro din lang. Nga si Mikay Ro ang gustong ikauban ni Miss Virgie.
sa Disbursed Virgie, uy. Nga murag, natarontar man sa nimikay. Aw, ikaw gila ang mga wire nga wiling nga. Ay, mama! Si Mariposa. Isinggit! Doon daw tang tabo diya sa gawas. Napandi na sa tingali ng bayot eh. Dali, atong atuon. Dali. Ay, sus! Malupit ka man sa gusto. Kagaon na ng mga... Kagaon ka ng mariposa, di ba? Kagaon na to. Kagaon na. Pagdali. Mama! Mama! Ay, mama! Sir! Ganun yung mga di una nung arma si Mariposa! Ay, naon sa magkabadong, ha? Nakaihi na sa mariposa siyang purol, no tanaw mo, ha? Why, magawas inyo! Why, hawas inyo? Why, hawas hingit! Ala! Kasabot ko, te! Why mo gawa sa gate? Mana? Naku, gigit, no? Hili, pwede! Unsay hili, pwede. Laruan ay mo sinultihan. Ay, unsa nang hili, pwede. Bitaw! Hamo, hili, hawas! Kami, muawas. Asan ba may muawas? Himo, pwede hawas, hana, ngit! Diwan mo ka sabot, eh. Dili ko na tabong gawan niya tagit. Unsa? Ay, ang gano'n din naman mahimo mo gawas anang gate. Ha? Usaw man na mapagtrabaho kung dili mo gawas di ha? Basta! Himo hawas, hud! Hud! Muluhod mi. Kung ganong paludod mamili mo, ha? Hud! Hud mo! Malay! Hud! Hud malay. Hud malay! Mariposa, unsa man na? Pag di mo ka sabot, eh. Natukay ko. Saan ka naman sabay? Kabugo pa ninyo, eh. Ay, may nabubugo, Mariposa! Kaklaro adto. Agahang! Huwag ka sabot! Hud! Hud. Panood na lagi mo! Panood na! Hud! Gano'n nagkagubot pa mo din, Heka? Hud! Ako gwapo. Tutag po. Kung sa may gikagubta ninyo din, he? Mus! Mus. Hangawas sila! Hawas! Manggawas mo! Sir Mariposa, oy! May masamang gwapo! Kay, mupalit man siyang makaon na mo, Pero gipugngan man ni Badong Boss among gwapo. Oh, angay lang. Unsa? Nganong angay man? Among gwapo. Tungod kay gikan karon. Dili una mo makagawas din hisabay. Unsa? Nakabati ba mo? Klaro ba nga kung gisulti ninyo? Nga dili mo mahimong mugawas din hisabay, gikan karon. Pero nga naman among gwapo, unsa may rason? Ang amo ni trabaho sa naman long. Bakasyon una mo sa inyong trabaho. Ay, di gini magagawas bisag pagpalit og kindi among gwapo. Dili mo mahimong mugawas anang gate. Hala! Mura may gipreso ni mo, ano? Among gwapo! Maingon-ingon yun, ana. Unsa? Presyuhon minimo? Mama! Tapan! Gipreso ni! Mama! Ayaw pagsaba-saba, ha? Sige na! Suod ni Musbay! Og, Badong! Bisan kinsa sa mga bayot nga mugawas nga way pagtugot nako. Pusila! Humus! Iinom na niya! Ay! Musmus na karon! Suod ni Musbay! Kuyura na sa mariposa sa suod. Ug ayaw mo gawas anang gate. Kundi mo gustong mamatay! Mama! Bisan buhay ka pala sa gate, among gwapo! Dili gid pwede! Bisan sa pagduol sa gate, dili pwede! Ay, hala, uy. Nahurot naman na ito
Okay ang mga butang ni Michelle din sa kwarto. Wa mo kita lang nakit ang mapa. Karan yung mapa sa Cebu. Ay, dako kay naga. Hain mo kit ka ibutang sa buang nga Michelle ang mapa. Kung mapa ni sa bahandi ni boss among gwapo, Miss Berge, anong nakuha magyud din ni Michelle? Gikawat kini ni Michelle sa dihang tarong pa siya og pangutok. Ha? Tarong gyud ay utok si Michelle sa una? Oh, gikawat niya ang mapa. Og nawagtang lang siya galit. Unya karon, buang na siya nga nibalik. Mao ba? Wa ka siya mabunog? Maong nabangog ang utok? Oh, nabunog siya ni kuya. Pero nakaikyas gud siya. Mao ba? Yun na pa. Ano mo nagsuhito naman ka ni Michelle? Ha? Ay, ikuan! Ngangang! Niagot na sa ila, nangukay ko na sa mapa ngayang gitaguan. Mao nga, naswito dahil ko niya. Kawatan siya sa mapa, malditahat siya. Hosto ka. Maldita si Michelle. Og musukol nako tong anaka. Unsa naman man ang Luisa? Nakita ni mo sa abang kwarto ang mapa? Wa gyud day oy. Tuara gyud din ni Michelle siyang utok nga nabuang. O kun mauna, kinahanglan nga ipa-doktor na lang gyud ni kuya si Michelle. Aron mauli anis pagkabuang. Anong nahibaw man ka nga nabuang ka ng Michelle? Ug nganong si Kuya Rocky manimo ang magpa-hospital niya? Aha? Misulti bagod ko nga ipa-hospital ni kuya si Michelle? Oo, misulti ka karon palang gani. Mao ba? Kining tinagi kong sonata. Ang miagi ato naseran, nangukay gid sila sa kwarto ni Michelle, apan ang mapa sa Sibulang ang ilang nakita didto sa aparador. Samtang dito sa bahay ni Roque, milabad ang iyang sa sinultihan ni Michelle. Unya, nagkagubot ang mga bayot kay dili pagawason ni Badong. Balik sa bahay ni Michelle, may nabantayan si Miko sa sinultihan ni Verge. Mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sa atang kalibay nga hini. Ug nganong si Kuya Rocky manimo ang magpa-hospital niya? Aha? Misulti bagod ko nga ipa-hospital ni kuya si Michelle? Oo, misulti ka karon palang gani. Mao ba? Misulti bagod ko manang Luisa? Ooy, misulti ka, day. Kuan, kalimti na lang itong akong gisulti. Sige na. Pangitaon na to ang mapa. Dali na mo. Mikay, dali na, sige na. Pangitaon na nato ang mapa. Manang Luisa. Unsa man sa imong hunahuna? Hain magka ang imong anak. Ay, ko pangutan na, anak. Sige na, dali na. Mangita na ta sa mapa. Magkapaduda na gyud sinultihan ni Manang Luisa o Miss Berge. Klaro kayo. Nga naanas mong kamuti Roque si Michelle. Kinahanglan masusin ako. Kung unsa gyud ang naaslo yung budiga sa bahay ni Rocky. Hala no. Naunsa naman tayo ni, oy. Ngano na prisa naman ang unta. Ay
nalikramo diya tara. Kaya tingali mapaganta. Gikulbaan mag-uwi ning dagan natin, uy. Nga naman ni. Ako mo reklamo yung ko. Ala, sige. Ala ko, reklamo mo. Bahala na mo. Ate, asa man ka? Matuog ko. Nga naman tawag man ko. Ano na, makaganansya ko. Bahala na mo diya, uy. Hindi lang ako mga problema, uy. Kaya madaot ang akong beauty. Ay, nadaot ang mga dani mong beauty, ti, uy. Ano ka, palabay kang sandal? Sa man, ha? Labaya, ate, labaya! Kilo! Kaya mo pagkaotin ako, kaya tigo ang kapag daong na ako, ha? Matuog ka. Ay, kong tugaw, ha? Di alam mo sala. Ay, ala, uy. Kita naman duha ang ni Adinhi Mariposa. Ay, kung sa mo ka, ha? Mga o na lang tatara. Lamoy dito imo, oy. Kay, maguna-una ko din, he. Kita lalo ang mga on, oy. Aron, dili ako rin kasaban. Sige. Mga na lang ta. Ano, palabay sa oras. Huwag ito nakitang mapa din, uy. Unya, sige pa tayo ni, Miss Virgie. Naukay na gyud nato ang tanang suok ining baya, pero wa man gyud mapaday. Oh, manawag na lang ko ni Kuya Rocky. Na sige, oy. Ano magkapauli na ta? Hindi murag, wa man tayo nahimo din he, oy. Wa may mapa. Sige. Hello, Virgie. Unsa naman mo diha? Kuya, huwag mag-minakit ang mapa diri, uy. Unsaon man ninam? Giukay na ba ninyo ang tanan? Human na. Sige. Pamauli na mo. Okay, Kuya. Sige, Kuya. Bye. Nya. Ay, nausal man tayo ini, oy. Kung padayo ba tayo pangukay nga, naukay naman nato tanan din, he? Mamauli na lang kuno ta. Sige, miss. Mamauli na lang ta. Unya, manarbaho ta karon sa bar, Miss Virgie? Agdo na lang nato ang hukom ni Kuya Rocky. Unsa naman ka, Michelle? Nganong mipahiuman ka? Abi ni mo, Michelle. Gisapot na baya ko ni mo, ha? Sapot? Sapot? Ayaw! Ako, taas kong pailog di mo. Pero, karon, murag na upos na. Kay gusto na kong makakita sa mapa, Michelle. Mapa lagi. Oo, lagi, mapa. Kinahanglang musulti ka na ako na inang mapa, Michelle. Kay misugod na init ang akong utok ni mo. Unsa mag-isud na ng utok ni mo, ha? Wa! Ayaw kong patuhuan nga way sud ka ng utok ni mo, Michelle. Klaro kayo nga naan ay sud. Kung kinahanglang imo nag-isulti na ko.
Tara! Gawalin! Mikay! Diyan ako, Mikay! Unsa man? Mission accomplished? Ahan man siya gawalin. To sa kwarto. Nagpabugnaw sa pusod. Ha? Siya nagpabugnaw sa pusod. Nagpa-aircon, God. Ang mauna. Ang budlot pag nagpusod si Ate Alin. Ay, saba, ha? Ay, Miss Virgie. Oh, Mikay. Pahuway na lang. Kaya tuon pa na ako si Kuya Rocky sa bodega. Ay. Tara. Mikay? Oh. Tuas luyo si Boss Among Roque? Oo. Magsige mo na siyang pundos bodega. Sukat pa kanino? Mao ba? Oo. Naniit na ba sa kudinhigon? Prisa na biyata, Mikay. Onsa? Onsa preso? Wala. Mikay. May kay ni anak agaw. Sa taon sa namataan ni, nahimo naman tang piniriso ani. Unsa? O ganong nahimo matang piniriso? Suway gawas, Mikay. May baho ka. Bitaw, Mikay! Bitaw! Di na bitaw na mga gawas din Dili naman ganito makaduol o makahikap sa gate. Mauna. Unsa? Lagi. Dali, Mikay. May baho ka. Masuway tang gawas. Ay, kita na ando, Mariposa. Dali! Ay, sige. Diyan, tanawa mi, Mikay, ha? Ayaw pagsiga-siga sa imong mata, Michelle! Ay, sakit ako liog. Siliog! Imong bukto na nga akong gigulitan! Dili ang imong liog! Tanaw na ko! Naupos lang ako pailog ni mo! Kinahanglang matarong na ng utok ni mo! Hain ang mapa! Hain! Diyos na rin mas Michelle! Bridget! Isa na napuntahan! Kuya! Saman! Patyo na ni mo si Michelle? Patyo na gininako karon. Kundi ni mo sulti bahin sa mapa. Ayaw paghilak-hilak niya, ha? Kuya! Kuya! Magkaunti lagot una, ha? O niya na natiwasin si Michelle. Ikaw ang gawas, Virgie! Kay tiwason ko ng kalagot ako ni Michelle! Asa magyuta ini? Sa gate, God. Awa. Sige, girl. Mariposa. Doon sa gate. Ikaw lang, Tara, oy. Ay, ikaw lang. Aron, amiga na to. Sunda akong sugo ni mo. Sige na. Doon lang sa gate. Aron mismo. Sige. Awa, Mikay, ha? Awa ko, ha? Tanawa ko, ha? Awa ko. Hoy! Hala! Tanawa, Mikay, awa. Kasi ka doon sa gate. Ay, ako na sabi ha, Mikay. Ako na sa... Hamanay ka! Gawas ko! Hamanay ka! Hamanay ka! Aduh! Mikay, di kita magagawas! Nakita ako! Hiso na mo hindi! Ang mong hawas! Ay, Badong! Ganong di naman may mahimong mugawas? Hiso na mo hindi! Ang mong hawas! Matay! Badong! Badong ka sa gate! Badong! Ayong nabayag ba itong Stara, oy? Balik mo, Bay! Balik! Gikapoy na ko, Michelle! Daan pa sa una nga, di makabuang nga na problema ko di mo! Ug misamot karon! Puslan!
sulti kung hain ang mapa. Mayo pagluguson ta ka! Dali! Michelle! Unsa nang naa sa imong buko-buko? May tato ka sa imong buko-buko! Kining tinagi kong sonata. Karon nga nakita na ni Rocky ang mapa sa buko-buko ni Michelle. Unsa makay sunod nga mahitabo? Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama. Kanimo pa nahigugma sa'yo man kining pagbatian.